Mahulin eh. Adang Lunes. Dapat ko Daris Poblacion. Daris Ningagaw. Pagdi pa ka man nahuupan. Ang salamat guys sa nagdadlaw ko tumigret o happy birthday sa mamahan o sang ako. Tumigyo sa mga video. Ang salamat. Ang salamat. Gabi na magpasalamat ko kung may buhulan na. Kaya hindi naman kayo nagmula sa among program sa bahay. Kaya nga po siya tayo nga ma-surprise tayo sa among pag-celebrant kayo ng birthday. Kasi 26. Kung pasalamat na muli kami na ingat ito. Kung pala Cebu, mga Cebu, sa Rubi Provinciana, saglayo sila, kung silang makauli, makatapos ng kanan. So, sorry itong panahon ng mapagkadaw sa unto sa birthday ni Tatay, wala ko. So, nalanggit ko, maninita na mo, lumato ko Garcia. Birthday ko sa mga apo. Mas ganahan, daghang salamat ng tanan sa Lingrid, sa birthday ni Tatay o sa mga apo. Daghang salamat ka doon ninyo, kaya ko daghang hindi naman tag-sa-tag-saon pagpasalamat. Bawa kong tanan, salamat kong tanan. Sa pag-greet, sa tawahan, sa kamahan, sa mga po. Kasi 26, ito tayo, ka-8, sa ako, tapos tabuan na siya. Salamat sa tanan. Bilis naman lagi ron. Tapos, trabaho. Pwede lang, mamahal na katil. Kauban, hangman nga luto. Ang pagkakainjo. Napay nakasalang nga humba. Sa dula ko kaso nakahamandani. Yan rin yung pwesto na mandani kay kuan man. Gasol. Ang ipakita ng jogang humba. Yara, mga kaigsunan sa FB bitaw diara humba gusto mo makagumba diara rin sa kuan aring poblasyon at bang aring kuan dapat ila Yuris Pharmacy nga mang kalendarya Lumbay sa Dukbib unahan sa Dukbib nabi ani di naman malaka o ano mo gusto kay gamay ra ka space bisa tura laman eh kanang gamay ani mo niya mong mino karon daw ni sumba isda. Unahan mo sa bawang isda, diara. Hindi lang ako pa. Itaw na, kamang luto karon. One. Nasalang halalis po tanganan. Yan ang pansit. Gulay. Sitaw. Oh, pinang bangus. Sinabang isda. Itlog, hotdog. Nami, tota, nga, bulinaw. Mga mong panron, mga mong tahi. Basin magdako, biko. Gusto ka ng biko. Biko ngawid. Ube, bayilit na biko. Kami ang dito ko. Bayilit na biko. Kasway ko sa Garcia ng biko ko. Das pagdating siya. Mga ni. Mangmino karon. Sana doon ang susunod ko lang. Uy, susunod. Hindi na, mahalin ka hindi na ako. Sino ako? Mahal ni magsulat ni pansit. Bukad. Ako yung bantay na langaw. So, wala ko deron.
Ito ba ako? Ito, ito, Kuya? Oo. Sabaw, hapon. Salamat doon! Oh, saktuwa ako. Masarap. Masarap ako. Saktuwa ako. Usa. Kaya isa ba sa lang? Usagay, usagay. Sige, saan nag-ubog? Hindi tayo yun. Sabaw? Wala. Ito eh. Ano ko? Wala? Ah, dadala na rin kaldero. Ito, mga napatin. Sabay tapuan, komen. Bila. Asa na dito ang una araw nagtinda? Mamang yapon. Ah, maglagyan eh. Maglagaw. Ikaw si Matel, ilang tubig, palihog. Gabi po. Daw-daw. Parang mo, nakaras ako ito. Nga, madaan yung butong. Buksa ko nga. Ito. Ako tulo. Duha mo siguro. Narbis ulit. Gabi po nakawat na mo. Hello? Pagkatandoy? Mga ko po. Ito? Isita ba? Ada yung kasi. Sila. Tama na on. Ano ba ang gulay? Kasi, Saan gulay nga niya? Ano? Tapos pagkaiwa mo na bulan. Tapos masuko na rin kuwan. Sila mo kilo. Ito na sunda no? Ito. Ang suko na Spanish. What? Ba? Ano ka mo? Ito ka ng gulay. Okay pa na. Wala na. 40. Ano mo? 40 circle. What? Ano? Ano? Okay, hindi na. Sabi ko, kaya ni bukas eh. Wag ha? Buwan na nga. Gulay na ito. Kasi pa nangabili na yan. Kaya mo muli dyan ito. Ito na pagkakaw rin. Gapo. Mga nagtigit-tigit ko na. Ako nalibo na ako niya. Hagda ko lang sulit. Ako nalibo na ako. Karoon to it. Ito na. Aircon. Bas. Sapatos ka. Walang tam. Ito ito yung madubay mag-ipang yung naman. Ito yung malabas. Magkaon pa. Mahaw, mamahaw ta. Salamat. Ito. Ito yung sabaw. Ito yung sabaw kanin ko. Lagyan pa nga.
mahal nagbas, mas kayo mag-13 na naman. Ang ano, magbas kayo. Kasi magkatuan na kayo. Ang mahal man. Gusto na government standard. Namatay sila ng bata. Kaya kayo plano. So, kung may massive plano, kabaw sa lupa. Huwag sa tao. Ayun na ako. Ha? Ada banyak ba? Iya. Ayun, anak kinamatan. Kasi belum. Balik kuan ya. Kalau masuk ke mana? A few moments later. Alas 10 na sa gabi may nga naman na dyan, nga naman na buwak maginahin. Mabuwak na siya karon di pa. Ipaw mabuwak ba? Mabuwak na. May nga na dyan, may nga na hantod. Pagka alas 12 sa gabi may bukad na dyan, may nga na arang humuta. Kita kuspus bito niza. Aga kay siyam ka bukag dyan buwak. Wa man ko kabuhidan. Ano yung balhin? Pwede makag mga juda naman ang. Gusto ko sa ni balhin. Kanina og mosanjad ni. Na. Wasan ni siya mosanjad. Mabuhi. Mo gamot. Na, sugod ni siya gamot. Damo ni itanam kare. Ugasan ni siya mabutang, maabot nang just Puto hata na ni ka ni balis duta kay yung sister babalik mo duta. mo abot din juta na ina. Kanina mo dahon ni. Na. Di. Mani dancing lady. Dancing didi. Parang dancing lady oh. Karon sa dili Yellow. Nilo. Kuha na ni tawag na ng buwaka sa to ko na. One Taga midnight. ako lang kang itanam mas duta. Midnight Ay ako flower. na mong gapang nito. Itanam na nay. Higapang. Dami na balik buwak ni Yayo boy. Kami na kami buwak liha. Kare ang ilo ka. Taas buwak Ha? na magkatay-katay pud. Na namatay naman diyan sa adlaw. Amon dinas lasang umo. Siya sa mga Umon. Mo ni sa. naman na dawas lasang. Kana lang kang boy kang kono. Nagahapit-hapit mis ko ang kambagjo. Namo ni. Sa mana? Ang katilging mo katay nga na, dang buwak mo nga na, dang mga buwak nga na, hilo mo bitay. Na dito. Imo na hektan po rin. Kang na to juta aron mo kamang. Silim ko sa ginay nga mo nag Di ko na. Oh, di harap manas ko kalimtan. Di ko ni mikatay na sa Oh, nga na, lagi hektan ra. mga tay na sa daghan. Hilo nga na. Bitay buwa. Ay di Hilo. Hilo buwak. La igo mo sana. Matay na mo. Silo mo butang sa nagsuta. Tanong mo namin ang admitter. Ano ni ba duta mita? Hotel. Imong kuan ay kanang Kung okay na pag kag di mo ibalhin. Imo ra nang ikuan kana na ay. Labas na nakadagkon diya ba. Sa ano di balhin diha na mo diha na mo buwak. Pat. Aga kay gisir ro tos pat nga nakadako. Pat ra mang butangan kani. Ana balhin di ay. Pero mamatay lagi nagmaintan di. Di lagi na sa mamatay maintan kay musukon na bisa garang inita. Di ka ni mo di Inja kanang mura pa kuan buwa ka ba kanang naiarang ka kuryoso kay kani ingani kung matagak na si Jas mag-ingani ni maghumol na si Jas lujuta manggamot po na si Jas manggamot pwede po mo itanong Kani ba biya ba sa dalin. Kana na pilatan na nay. Kani ba ambi ko ko ang kutsilyo kay agaho. Ano bali kani uni. kutsilyo sa inse Kita mo gusto magpusa buwak ni siro yung buwak kabing dako nang lami ka na mukad. Buwag lagi na na. Papa. Mo man mo buhi. Hija man na bahin, hija man na nga ko sa una naman hija, hija man nagikan. Mudugi ka zuan yung buwak. Pero wari ka na nay biyabas ni Yuyu boy nga rang kadagbunga tanom mo na makakuan Maka. di ba makamingaw pud buwak makalipay pud na imong problema rang dakuan Karang labo nga digaw ah. buwak ta grabe kay bukad kad bitaw dito kas ana ado ko away ba dyan nakabuntag ado ko buwak di na sa Naman tanong ri kan. Uri pa kadong paguli bagi wak ni kang buwak pirid matay ka tawa na agaw na buwak kita pag humong noon ay pamatay pod kay kay pag mamatay wala kay lamon kinsa man eh Tambis. Biyaba, tambis na. Piyagwantang na iba si babaw. Pero namatay noon. Hadak sa gway dining. Ano ba sa mga nagigahong? Bu, masama na.
Si Pangadyo. Wa may namubo. Dani mo tira, dahong. Isod na nugo, ang ganang pipino, matutang gikaon. Mapaka nagtimpla ka sob. Kasi namin tao. Di man tambak, kain tambak na mo. Muray arin siya. Muray arin nagtingin dyanan. Nabak siya rin sa kasal, wa. Na panglabog na. Ha? Ang nasuko ka naman. Nga labi ito lang ibang upaw ni nanay. No, di laman basta di laman nilagtos mga bata basta di laman. Uway bata di laman Di ba na katong dagibang makahilo to? Kani ning katay sa putahan sa bahay, makahilo man pud na. Kaya ada sa tupunan ka estiman kana na adak ka estiman na labog na. Kari lay ba? Mura ba ito lang gamay pa? Panda na nay. ha. Kana na juta na gamay na. Kana na flower pot. Di lain mo pa. Bon turok man nakahat na. Mas dusa duha mo kuran namin mura isa ha. Kuan turok lang dia ang gani. Yan ano ka may pasong dia sa buo. Duha bater. Duha. Namog isa na. Nalindog. Na turok talaga Ha? na. Kana lindog si mong sapsap. Naman na ni dagan nga na. Nakatu diri kundi. Kita ba tuhan? Sahilin. Mama siguro daw imulin do tutoy kwan. Mo ginagba na. Nay din na. Hala na nay niya na iwan patay na di ko dali. Juga uli. Dapat kakasin. Ay lang gabi-gabi sa nay. Nagang kataling banda. Hilo na. Lahilo ni Japing. Tama. Na hilo. Seryosa nay. Ha? Mao man nagtugin ng lubong-lubong sa lapog hugasan. Wala rin dyan, masakas. Nasa naman to? Ilagis bibi, yung manalaman. Anong di pa Sabot naman na sila pero Kung ito pag uli ni mga nitiri, doon takas kasi dis. gidaman pud paguli. Giling nga tali mo tir. Hindi mo magipakita kasi nakasugo. Tiri. Imo tangi simang padung sa kuan. O biya yung cellphone no. Isa pa ni padung kay na trina. Sabot na magkamo ba nga mag-work di mo mama. Sabot na. Iya, parang gidara to Uli man barbecue. mag-work ka na. Jadi mapas sa kang mamangad to. Nalaba ko nung lami na dress. Na ko lami na dress. Ihatag. Usara ka buwan. Kay saram sila kabuan na. Dia muli na balik sa nga tos kuan Turkey. Amerika. Kaya mo. Kano to? Magam lagi. Nami kulor mo lagi. Para mo kaputi apa ram eh. Dugo. Indian blood. Indian nationality. Indian lagi. Yan, ako Indian na.